karon ilang kuan nga akong gipangayo nga kutob ra sa gaytong kanang itong nga linya. Natay premyo sa gatos ha. Okay. Mao ni ang China oil. Ha? Pahuway di ay katog na. Okay. Okay. Play. Basta itom ra akong gipangayo nga kuan asay maganting pala. Gurot gibirti sa gatos. Ala na. Down. Tinutuon pa gyud abot gyud diri oy. Oh, niutok ba? Ah, nikaw na. China oil. Da. Abot gyud. Saksi ang tanan nga lapas gyud sa itom. Oh, ha? Oh, dagang kay mga judges. Ha? Gikan sa Primus. Napay visor sa Primus. Napay regular sa kwan, global. Malaysia, Raja Parking. Naa siya trabaho sa kwan. Mga na challenger. Grabe. Dikit na katawan lang panay. Oh, tara yang premyo sa gatos. Ja. Ah, ana. Dawat aja. Si mausap mo na. Ha? Gidawat niya ha. Oh. Sagay ya. Oh. Ala. Ha? Ang iyang gikawro mga ka-viewers kay mga kuan. Istorya niya unsay benefit sa nang iyang gikawon. Ayo sa. Unas benefits ana. Ha? Raja unsay mga benefits ana makuha? China oil. Sumpag dugo. Sumpag dugo. Mga kanang mga gikuan. Oh, mao na. Mao na ya ha. Una sa saging ha. Nara ha. Dai mao na yang gikawon karon. Oh, lukay sa lubi usa nga. Usa ka lukay sa lubi. Ha, dara mga ka-viewers iyang gikawon ha. Awa. Sa mga foreigner niya, mga banana dry leaves na siya ha. Sa wala nakabanlos yung gikaon. Awa ha? Awa. Yusap niya ha? Mga ka-viewers, daghan kayo nakakita ha? Ha? Ha, ato mga ka-viewers. Oh, ha? Ha? Tara ha? Mga ka-viewers, wala ba yun na nahurot daw niya yun. Iya pang giusap-usap unsa niya China oil. ang iyang punto ana nga kuan ha? Nikuha pag lukay. Lukay sa kuan ha? Kanang laya. Dahon sa lubi ha? Laya. Saan na pagkaon ako? Saan naman na? Saan naman lagi ka? Mamatay, matariyan tayo. Kaon lagi na bisag unsa lagi. Di na mahilis. China oil. Nabilis. Napay ko no, kanang bunsi ba? Ha? Pam lang kanang lamang, naglaman gamay. Ha? Grabe. Ang kita yan. Buwan. Okay ra na. Kan lagi pa. Dahon kanina bang bunga nga tapos pa kayo na duga. Aring gasok ko. Hindi usa lagi oh. Oh. Hoy mga ka-viewers. Oh live. Hoy. Live. Hoy kana nananaw na. Wave sa may wave. Mantay na kita si Jandi, si Padung na din si Jandi. China oil. Inom na nagpupuso. Di ka mo to nga maom gyud na iya nga. Awa. Sa bulan, buwan yung buntag ko man. Ha? Ay ikaw ko, sabi na may pisyo ani. Raja, pwede na to kanang ipa nga gamay? Ha? Ha? Ipakita, nabit siya Eugene. Oh. Na ato mga saksi ha, dara mga saksi ito. Oh, ha? Oh. Ato nang gitagsa-tagsa ha. Oh. Oh. Kasi pinipisyo ha? sa mukha. Oh, na po. Oh.
Iya gyud ang kagustuhan nga iyang gipakita China namo nga oil. maayo gyud siya. Herbal. Oh, herbal kuno nga tambal kuno. Ha? Wala na. O, doon na. Ha? Ha? Natay tubig mga ka-viewers ha, ato ipakita mga ka-viewers. Ha, natay tubig. Ha? Nakita gyud mo ha? Oh, iya sa naimnon kay giwa siya. Ang impyo sa pangita. Ah, tara. Mo na iyang tubig ha? Ha? Sige, sa kamay. Buton gyud na niya. Oh? China oil. Oh, ha? Oh. Tawag mo. Lawag. Grabe kay viewers. Tara iyang. Mao ni iyang gikaw mga ka-viewers. Una sa saging.